kabalo sa sugo sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayat sa langit, tinun-an gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaon ug lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay biyayong sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalistanan atong hingsugatan, apan siya magauban. Angtod sa katapusan, sa kapanahunan, karon atuwa siya ito sa kalangitan, nagandamo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaon ug lalinon ang nagtuman. Usa tumanungta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magpadasigon kita. Aron ni panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaon ug lalinon ang nagtuman, uhaon ug lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our home. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our home. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto kumpletong mga kasayuran
mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naka sa trono kita sa mga langit. Ginoo ni nigtaknaa sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pasalamat diha kanimo tungod nining kay gayunan nga imong gitugot nga bisan pa sa mga ngilngig nga mga pangitabo sa kalibutan, pero gawas nun pagyapon ang imong pulong sa pagsabo dinis kanginan. Tugote nga magapanalangin ka niini nga programa ug kining istasyon. Panalangini ang mga taong nagapaminaw nga unta pinagi sa gasa ug impluwensya sa Espiritu Santo, ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran o sila o Diyos imong giyahan, imong pagakabigon nga makaduol sa pagpangalagad kanimo. Kini mo gipangayo ang madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Diyos ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome diri sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. O sa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, sir, maayong hapon sa inyo. Nianapod kami og sa mga bata nagpahilo na pagpaminaw sa inyuhang programa. Salamat sa programa nga nahatagan gyud og kalinaw ang among kinabuhi tungod kay wala na kaayoy lalis si Papa o si Mama, kay nausab naman si Papa dili na magsigig inom, dili na pud manari, kay ingon niya nindot gid ay kuno bation ang kinabuhi sa tao nga nabag-o. Si Bernaldo de Eneser ang akong naandan nga tawag Narding. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat kayo, brother Narding, Bernaldo. No? Usa ka na kabuhi nga talan-aon nga ang pulong sa Ginoo dili gyud may tabo nga mangin walay pulos diha sa kinabuhi sa tao, kay ang tao mabag-o o mausab man gyud diha sa pulong sa Ginoo. So salamat kayo, brother Narding, kunya I'm proud nga maunay nahitabo na sa inyong panimalay. Pagkawala lang sa bisyos imong papa, pag-inom, pagpanari, linaw na. Atong miaging adlaw, nag-istoryahan na ita. Matod pa nimo pila na kabisis nga uwaw kayo kay mag-atubang mo dito sa barangay. Unya ang nag-atubang, amahan og inahan ra gyud. Ana tinuod na, uwaw na. Pero salamat nga miabot na gyud ang panahon nga dunay kalinaw gikan sa Hesus ang inyong puloy-anan. Mosa si Hesus lang gyud ang adunay paglaom nga mabag-o ug mausab ang atong kinabuhi. That's why ang slogan sa atong programa, Jesus is our hope. By the way, ay lang kayo mo og kakuano kay bulong kay sa gihapon ang akong tingog medyo lahi gyud sa nangaging mga panahon tungod kay ni atay ubo, sige patag tumar ug tambal hangtod karon, pero ambot ang Ginoo na lang gyud mag-igo kay magtumar tag tambal maoro man gihapon mo lakaw unya moabot gyapong panahon maulanan sa makaron nga taligsik pagpaingon nato dire apan gamhanan ang Dios dili ta mapawala sa pagsalig ug paglaom niya. Okay, si Brother Libby sa di pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby
nga matan-aw usa ni diha ang atong monitor aron ta kahibaw kung diining napita nga atong mga pinalangga nga mga viewers nagagikan, no? Okay, Brother Libby. Okay, dengan salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga tigpaminaw sa atong programa sa radio o atong mga viewers sa Facebook, no, kamong tanan mga higala, kinasing-kasing namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope sa matagabi. Ya, pwede mo makapadangat o maminsahe namo dinhi ni Brother John. Namoy mga importanteng mga mensahe ipadangat ni gala pinagi sa pag-text, no, sa mga number nga among gihatag kanunay nga na kaninyo. Pero alang sa pa makakuha sa number, ang kang Brother Libby Clavis nga number sa 0926-8869-758. Akong subleon 0926-8869-758. Okay, pwede mo ka-message sigala. Anya, pwede sa mong mo ari mo sa atong Facebook live, no? I-search na yung suway ang DYCM Bugo Adventist. Makita din yung atong program. Palihog lang po alang sa tanan na itong mga viewers. Atong i-share mga higala ang ato nga programa para nga daghan sad nga makapamati, magatanaw o daghan ma-blessed mga higala may tungod sa mga pulong sa Ginoo. Namoy mga importanteng mga pangutana, mga butang nga inyong nalibgan, labi na sa ato nga ginadiscuss dinhi, mga pangutana nga atong ginatubag, o niya, namoy mga butang nga gusto niyong iklaro mga higala, mahimong inyong i-follow up pagpangutana, parang mas matinaw pagyud og maayo ang isyo, ang mga butang nga atong gikalibgan, no? So, pwedeng mo text na mo ni Brother John, pwedeng ari mo diri mo message sigala sa ato nga live. Okay, atong lantaw ni mga higala ang pipila ka mga viewers nato nga nagpadala og mensahe dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Okay, ni si Brother Jemuel Dikino Laloses. Ayang mensahe, amen. Yan ay heart nga ayang gisend. Ano niya sad si LC Pitogo, last Brother Amay ni Pitogo sa San Jose, Bourbon. Maayong gabi niyo di Brother Amay. O sa tanan na itong makaigsunan diya karong gabi una. Ano niya sad Sister Leah Muniez sa Manila. Ingon ni inom og charcoal anak kon John. So, tambag sa mo nga Manila. Okay, salamat Mader. Ako nang sulayan kay tuwa pa man ko'y charcoal, pero dili ba mo salir tong imong kinilkig nga imong gibilin sa kuha? O mo salir magani kato na lang, pero dili charcoal kay pastila na sa kapila mas tamanot bras ana na charcoal kay mukupot man ang timos tong dila. Pero madala tong imong kinilkig nga gibilin sa ako before kani anag Manila, ako katulay kong gamiton, pero dili ari gigos charcoal. Kini asad si Roth Necesario de la Cruz. Good evening, Brad Libby, Brad John, watching from Hilutungan Island. So, mayong gabi, no? Salamat sa tanang taga-Hilutungan nga nag-view sa atong programa karon. Okay, ato ning dalikyatan pagtanaw ang pikas nga screen. Ato ning pangbasahon mga nag-like. Niya si Jabe, niya mga nag-heart, niya si Sister Nisibel Beliaganas Necesario, niasad si Roth Necesario de la Cruz, Virgilio Patindol Rivera. Ato sa nakita din si Brother Abner Dualio, Jan Moses Rosalejos Poyot, anya niasad si Grace Madhos Minchabis Ranesis, Rosalyn Sanchez, anya niasad si Jemuel Dikino Laloses, si Roselyn Mainit sa Germany. O niya po si Jennifer Golfan Perritos, asawa ni Konsyal Elvis Perritos dina sa Manyo, San Remigio. Sumayong gabiin niya dahil salamat sa pag-view niya. Mayong gabi ipod karon ni Ma'am Tyler Rose dito sa Texas, USA.
Unya ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Kiniyasad si Julio Serenio, Ginalyn Lumuntad, niyasad si Elsie Pitugo, niyasad si Brother Gerardo Lobetania sa Australia. So mayong gabi Brother Luloy uban si mong tibok family ug ngadto sab kang Pastor Randy Suson. So good evening yung tanan diya sa Australia. Ang Dios magpanalangin kanyo kanatong tanan karong gabiuna. God day, salamat sa pag-view day. God bless ninyong tanan din ha. Anya pa atong tanawon nga mensahe ato na puning tanawon pikas nga screen. Ni apay mensahe si Sister Leah Muniez, mao gani wala ko moinom kay sarang ituma hasta inig kalibang itom. Mo kanang charcoal mother proven and tested na magyud na pero magkinahanglan magudta og insaktong panahon na kay manutbras na ka taod-taod mo kuha na pod kay ari as imong tutunlan ya ang imong dila magakuha na poy wa di nakakabantay nga na po mo hasta kapila ka bisis ka magtutbras una nga og okay ra tong mga kinilkig nga imong gibilin sa ako katulang mo'y akong gamiton kay pila na ko kaadlaw nagsigig tumar anini ang mga tambal pero mao lagi na igtumar lakaw po dayon abot sa unahan mo utaligzik mo ulan unya usahay ang atong kaunuran murag magpangurug-kurug pero madapa mag ato ra gyud nang himuon una nga gadaghan naman sa ni mahitabo nato god kay karon ra nga mawadaan tagtingog tungod sa klima sa atong panahon pero we are fight until the end. Okay, niyasad si Daniel J. Flores Arniho. Okay, mao ni ato mga nakita sa screen. Unya ato ning ipahibalo no pagbalik nga ang ato nga simba karong Sabado adto sa Sport Complex sa San Remigio. Ato dito ta mag-usa kay pagkaudto ang baptism do usab sa dagat. Munay atong himuon karong Sabado. So atol ning gipahibalo tungod kay gahapon lani na na-fix ang gagahapon pa na-arrange no sa tabang sabla ni Sir Tony o si Brother Zedel Peretos o sanis maghangyo nga ning hangyo po ni ngadto sa ato nga pinalangga nga mayor. So, salamat kayo nga bisan unta og naatoy mogamitan na pero girelocate siguro sila asa sila ibutang katong magamit yan dapita. So, salamat kayo. So karong Sabado pohon ang tigom sa mga Seventh-day Adventist alang sa motambong kay na-involve bugo ni 5 ka district kining crusade kining gitawag mega crusade dinis Bugo gihimo langkob ni sa distrito ni Pastor Pagunsan diya sa Balanban nga Tabuilan o niya sa distrito ni Pastor Arnel Palisbo sa Isla sa Bantayan ano ikatulo ang distrito ni Pastor Arman Andrade sa Isla sa Kinatarkan o ang distrito ni Pastor Hill Idoliberio Dristan Bantayan o Bidilien o sa kang Pastor Elias Cuyos din sa Bugo o San Remigio. Mga tala lang ko, Brother Libig, yun sa nila pag-arrange ang pagkaon, ani? Wa na ko mahibaw Brother John. Nagmit siguro, baw na siguro na. May lang ang na San Remigio, yung taon sa Bantayan, sa Kinatarkan, wa na ko mahibaw. Mga riba man na og insakto nga oras tungod kay ug mugikan sila dito gumang pamahaw Sabado kay maabot sila hapon na wa na simba nga makuan. So dala sa mga bautismuanan naglibog ko ug unsaon la pag-accommodate sa pagkaon sa mga tao. Munay wala mahibal ug unsay arrangement na. Siguro ang kuan na kanang sa district na siguro na nga plano ug unsay ilang buhaton ana nga panahon. Pero mo lagi na nga kinahanglan gyud na nga naay kuan kay naarabay mga tao nga sa pilunon kaayo og lawas
labi na mapasaran sa pagkaon, matandog na ulsiron unaon sa diha nga ang uban mo collapse baya gid na kunya lisod man na nga kuan kanang gidaghanon sa mga tao walay mga kan-anan ana nga kuan walay mga kan-anan ana nga maka-accommodate kay mga ginagmay ra baya ginang mga display dinha sa palibot kunya pila ka district 5 sa usa ka distrito pila ka simbahan Mao na nga murag akong paminaw na murag arrangement na sa ilan na nga district ilan na sabot-sabutan siguro kung sa ilang pabaagi alang sa ilang paniudto. Usa na gani man niya unsa ang kuan na ang distribution of food o panahon sa paniudto magina na bisan pagani sa buntag problema man na kay walay mugikan ana og buntag na labing siguro Birnis sa gabi o Sabados kadlawon mugikan na kay di na pwedeng mugikan buntag na. Kuagi na baw na nay siguro na. Gani baw na nay. Pero may na sa 1 mil ang akong pasabot kanang hikayonon pa ba unsay paagi ana. So sakto siguro na nga ang district pastor mo nay mugiya ana unsay paagi ana nila kay luoy kay ning mga kaigsunan labi na magdala og mga bata makatagam ang gyud na mailang sa siguro ilan na nasabutan siguro o kung say mga arrangement sa district pastor o mga kaigsunan nga mo attend mo kuyog ana karon Sabado padong dinhi murag na makakuha ni Brother Libby kay sa gidaghanon sa gyud wala masay district pastor nga maka-atiman sa tanan o kung sa una so mas mahina nga ilang sabutan gyud na nga daan aron pag-abot sa binyo ang resulta magudan ni ari man is pastor hinuon ang reklamo mga bagulbol unya igabutan ng panahon na kinsa mang pastora nga makaatiman sa gidaghanon labi nagmagkatag ang iyang mga sakop kay iya og pangita og pwesto nga kalingkuran lisod na sa pastor ang pagpangita mana nga isentido ginadaan kay nahinumdum ko aning dili gid mga gathering nga dagko manguli nga naana magmatandog ang mga sakit nga naapoy mga batan-on nga magkasakit ang mga ginikanan magsigig bagulbol kay di na hinuon magamit ang ilang mga anak unya arin ipauli sa pastor mas may siguro nga og mahimo ma-arrange gyud daan nga ang bawat isa o bawat pamilya na bawman so sa kapamilya og pilay mo tambong kinahanglan nga i-arrange nyo na daan ang inyong pagkaon kay delikado labi na naay mga sakit o naay mga ulcer kay daghan unya na ng panguyapan kay daghan mo kita ka-observe ana sa mga gathering nga dinagko na agyoy panguyapan ana. Siguro ana gisabutan siguro nas mga district pastor og ngadto sa mga churches siguro. Ila na ng kwan siguro. Ato ta padayon sa nanigala ato ning okay, wala na may napuno nga message. Pero ato nakita diri si Sir Jerome Patagnan. Wow, sir. So, thank you mo, sir. sa imong time sa pagbiyo karong gabi una. God bless you and your family. Thank you so much for being nice. Okay. So ato sa nakita si Daniel J. Flores Arnijo. Kanya niya po si Sister Vinisa Belches de Los Santos. So, good evening. So, mao ni ato nakita ning panahon nga mga kagalaan nga naglantaw. Okay, ni ay itong basahon na greetings kanila Pastor Joy Rim, Canilio o Janet Perla, Katarata. Okay, mura man ni. Katarata man ni. Butang din ni. Okay, Badlibi luoy kaayo ko ning kalibutana. Kay pirmi in taon kung pabukalan og lana. Ay negatibo man kay ni pirmi muna huna brad. Make it positive kanunay. Unya ampo lang kanunay sa Ginoo. Ang Ginoo magpanalangin ra sab kanina. Okay, okay, wa na may atong tanan pagi atong nakita diri. Magbaw na lagbugas ang layo. Maningon ni Sterlia
Oh, Yes. ang pagbawon og bugas pwede na. Ang problema kaldero na pod ug asay butin na pod ug asa magluto. Nga risky in town kay nis mga lagyo man nga mas may na isgutan ginadaan. Mas may tingali nga na food committee ani or mag-guide nila kay luoy ka ini kay di maguni basta-basta gud mura man whole northern Cebu kaning ko ana kay 5 ni ka district nya sa bawat district pila ka simbahan nya igabot na diha sa Binyo ang pastor dili na makapaintak sa iyahang mga sakop kay lain-lain naman og pwesto nga paling pa kuanan nya asa magdagandagan ang pastor pangita sa iyang masakop pagpundok lisod na kayo na no hinoon kining ako mga kabalaka lang concern lang ko sa may mga problema sa panglawas nya this time siguro nakinaiya o wa pa makinaiya sa tanan marag mahimong sinaw ang bikiri o ang mga kuhanan mga kananan nga mga ginagmay sa palibot tungod sa kadaghan sa tao. Okay, akong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pangutana. Okay, dagang salamat Brother Libby adto tay gala sa paghatag og atensyon niining pangutana ni Brother Renato Burlasa. Brother Renato, salamat nga kinini ang nakapadala ka diri og pangutana. Among hangyo nimo nga nakapadala ka na magpangutana, pangutana lang gid gahapon. Kay kanang inyong mga pangutana mao man ay naghatag og kolor dinhi sa atong programa. Kay dili mami maghisgot gikan diri sa amo kun dili gikan sa inyo nga ato lang gihatagan o gibugaton sa pagpasabot sa mga gipasabot og nahisulat sa Biblia, no? So daghang kayong salamat Brother Renato Burlasa. Ano ato ning kuan mabasahon way man lagi Sir John og kamo inyo pamanlanganon ang tao o gusto magpabautismo Bible study pa man nga ang mga apostoles bautismo man dayon buhat 2:38 unya kadtong Eunuko mao pa man to pagkita nila ni Filipe bautismo man lagi dayon unya kamo dugay pa kaayo kay Bible study usa pa ka bulan. Salamat sir si Renato Burlasa ni. Okay, daghang kayong salamat Renato Burlasa. Ambot og sakto ba ko kay ang last diring gi-text nimo Renato Burlasa ni sa ban BEN ban bantayan baka ani og unsa ni basta kay maura ni ang imong gikuan dire no Renato Burlasa ni sa ban bantayan ba ni unsa ni. Okay, salamat Brother Renato. Akong balikan ni og basa para nga maklaro sa tanan nato nga mga viewers og mga listeners ug unya mauni ang imong pangutana ang ato karon nga pagasaluhan ug motapos niining atong programa sa gagabion. Way man lagi Sir John ug kamo inyo pamanlanganon ang tao o gusto magpabautismo. Bible study pa man ang mga apostoles bautismo man dayon buhat 2:38. Unya kadtong Eunuko mao pa man to pagkita nila ni Filipe bautismo man lagi dayon. Unya kamo dugay pa kayo kay Bible study usa pa ka bulan. Salamat sir si Renato Burlasa ni Saban. Bantayan makanig unsa pero okay lang no. Naklaro naman ang imong pangutana. Ang tinuod Brother Renato no dili tungod kay amo pang langayon. Hinuon dunay mga pundok sa Protestant nga pangutan-on lang ang tao o mutuog magpabautismo maluwas pangutan-on lang naa ba kay pagtuo naa ba kay pagtuo pagingong naa diretso nagbautismo naka observe bang ko ni ana kay didto sa Cebu City dunay nagdala sa ako estudyante pa ko ni adtong panahona nagdala sa ako adlawng Domingo nga manimba sa ila unya surprise kaayo kay ingon niya na di ay nga padesisyono nila ang tao kinsa pa ang wa masakop sa ilang grupo sa ilang kongregasyon ipaisa ang kamot
then dunay kanana ang special attention ihatag nya mo lagi na nga in the name of Jesus naa ba kay pagtuo kay ang mutuog magpabautismo maluwas. Una nga alang sa kaluwasan simple ra kayo pagtuo ra bautismo dayon. Ang uban na malibad gawa man sila'y gawa man sinina naay andam nga mga sinina o naa ipasulob sa imo panahon sa bautismo. So bautismo dayon diha. Pero kining amo brother brother nato dili tungod kay amo ning langanon kundi nagsubay o nagsunod lang mi sa proseso nga gitudlo dinhi sa Biblia. Kanang teksto nga imong gihatag sa Buhat 2:38 nga ang mga apostolis bautismo man dayon angay nimong mahibaluan brother Renato Borlasa nga kanang Buhat 2:38 walay bautismo ni ana nga nangyari. Wala. Tubag ka na ni Apostol Pedro sa ilang pangutana. Pamati iragod ni atong basahon ha. Di wala man sila nagbautismo ni ining panahon na si Apostol Pedro. Kundili nagwali sila. Unya sa ilang pagpangwali dunay nangutanan nila kay may mga taong gisakitan sa ilang pagwali. Kay lagi di man nato masiguro usahay nga ang pagsulti sa pulong sa Ginoo hapdos sakit kay ang pulong sa Dios gipanginsama og martilyo, gipanginsama og maso, gipanginsama og espada, gipanginsama og kalayo, gipanginsama pud og kahayag. Adunay daghan nga mga butang nga gipanginsama ang pulong sa Dios. Mauna nga sa panahon sa pagpangwali sa mga apostoles, akong basahon ha, sa Buhat 2:36 paingon sa 38 ni busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayud nga sa Dios si Jesus gihimong Ginoo og Kristo, ang Jesus nga inyong gilansang sa cross. O ni ang mga pulong nga migula sa baba ni Apostol Pedro sa ilang pagpangwali. Nya 37 nagingon, og sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro og sa ubang mga apostoles. Gisakitan sila naay mga tao nga sakitan unya magpakita sila og kanang gitawag og bad reaction or worst reaction. Pero kining mga tawo naa lahi niya atong basahon niya balik nini og sa ilang pagkadungog nini gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro og subang mga apostoles. Sila nangutana nga nag-ingon, mga igsuon unsa may among pagabuhaton. Timan ihigala nga kini nangutana sila pangutana ni mga igsuon unsa may among pagabuhaton. So basahon taning 38. Og si Pedro mitubag kanila. So ang pangutana gitubag ni Pedro, this time walay bautismo. So kung kami moingon mong among langanon, dili na ingong paglangan kundi ang pagsunod o pagsubay lang sa proseso sa tao nga angay nga bautismuhan. Ipadayon ako nagbasa og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo o pabautismo kamo ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Mauni ang gitubag ni Apostol Pedro sa ilang pangutana. Pag hinulsol mo karon kamong naminaw diha, inyo bang hangton og dawaton ang gisulti ni Apostol Pedro nga maghinulsol din pagpabautismo kamo, inyo ba ning himuon pabautismo sunod alang sa kapasayloan sa inyong mga sala? Gusto ba mo nga mapasaylo ang inyong sala? No choice. Kung gusto kang mapasaylo ang imong sala, kinahanglan gyud magpabautismo. Pero lagi kini dili ni bautismo nining panahona kundi tubag ni sa ilang pangutana. Ug unya kung imong tan-awon pa ang ubang mga bersikulo sa Biblia, it takes a lot of time nga daghan pagyong mga panahon nga ilang nagamit sa pagpasabot sa pulong sa Dios, dili lang kay niadtong panahon na
maato ra ning masahon sa 40-41 ug sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod. Busa sa daghan pang mga pulong naghimog mga pagpamatuod. So dili pwede nga diha-diha ang daghang mga butang sa pulong sa Dios imong ipamatuod, diha-diha bautismo na yon. Kay nga naman dili mapunta ng tao diha-diha makahatag sa ilang desisyon, kanang instant desisyon. Ang gisulti dinhi ug sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod ug kanila miagda siya nga nagingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan niining sukwahi nga kaliwatan. Busan naa pa panahon pagyud kaniadto hangtod karon na agyoy mga kaliwatan nga sukwahi. Unta dili ka mabilong niining kaliwatan nga sukwahi. Ipadayon tani sa 41 nagingon, og unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Kinsa tong gibautismuhan kadtong mga misagop sa pulong sa Dios? Nan kundili nato ipaagi sa proseso sa pag-Bible study unsa mang pulonga ang iyahang sagupon, iyang dawaton kung larguhan imong bautismo. Niyo, og unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong. So ang tao pagabautismuhan kadtong tao midawat misagop sa pulong sa Dios, unsa may iyang sagupon nga pulong kung diretsuhan imong bautismo nga wa pay Bible study. Busa ang gihimo namo Brother Renato Burlasa ang pagsunod sa proseso sa bautismo niya og sa unya gibautismuhan kadtong mga misagop ng pulong og niadtong adlaw tanawa og niadtong adlaw this time una niadtong adlaw may 3,000 ka mga tao nga nahidugang kanila. So nagpasabot sa panahon sa mga apostoles ang bautismo nga ilang gihimo didto himua sa dagko nga mga tao. Nga naman og niadtong adlaw may 3,000 ka mga tao. Maghisgot gani kaning terminong ka mga tao dagko nga naman kay kini man sila ang matudloan, kini sila ang masultian, kini sila ang mapasabot sa pulong sa Dios. Dunay mga certified fake defender nga ang mga bata tao mampud na, pero ang gipasabot dinhi mga dagko kay kung ingon unta nga niadtong adlaw may 3,000 ka mga bata ug mga tao, meaning dagko gagmay. Kay mga bata gani gagmay pero mga tao dagko. Kinsa tong gibautismuhan ang misagop sa pulong sa Dios. Mo na nga kami Brother Renato Burlasa mo bautismo mi sa mga tao nga midawat misagop sa pulong sa Dios. Usbon ko dili sa paglangay kundi ang amo sa pagsunod sa proseso nga gitudlo sa Biblia sa tao nga ang ipagabautismuhan. Mao man ni ang gitudlo dinhi Brother Renato. Unya bahay tungod sa imong gihisgutan nga sa panahon ni sa Eunuco o ni Filipe nga niadtong panahon na lagi gibautismuhan dayon. Huna ako nung daan Brother Renato analisa kining Eunuco usa ni katawo nga maingon natong tarong kay gitugyanan man ni siya sa reyna sa tanan nga pagtugyan niya gisaligan ni siya kay kini siya sinaligan man ni sa reyna sa Ethiopia nga si Reyna Candace. Unya miadto siya sa Jerusalem. Hunaw naa ka kining gilayon sa Ethiopia paingon sa Jerusalem pila na kamilyas. Nagsakay siya og kalisa. Tandaan nimo na. Ug unya paghuman niya simba dito sa Jerusalem, nagsakay siya sa kalisa. So niadtong panahon na kung i-trace nimo kasagaran gid aning magsakay kalisa kung sa ato paniron limousine kay wa pa may truck sa una sikat pa ba mga tao nga VIP ang musakay ani. Unya mga opisyal sa sundalo i-trace ra gud ninyong suway. Ug unya kung imong tan-ahon pag dito sa Jerusalem kining maong Eunuco nagbasa na ni daan og Biblia. Timan ina nagbasa na daan og Biblia, meaning daghan na siya nahibaluan, pero doon na lay portion nga wa siya kasabot siyang gibasa
sa gibasa niya sa pasahon sa propeta sa ni Isayas. Busa ang espiritu misultig kang Pilipi nga naay taong nagbasa nga wa kasabot siyang gibasa, muuban ka kaniya og nahitabo ni didto sa dalan sa Gaza. Remember ka ha, unya ato ning basahon sa Buhat Kapitulo 8 versikulo aton tan-aw dinhi Brother Renato Burlasa sa Buhat Kapitulo 8. Ingon niini akong basahon na sa Buhat 2 Buhat Kapitulo 8 atong basahon ni nag-ingon dinhi sa 26 agtos 36 nag-ingon dinhi apan usa ka manulunda sa Ginoo nag-ingon dinhi miingon kang Pilipi tindog og umadto ka sa habagatan sa dalan gikan sa Jerusalem padulong sa Gaza kini diha sa awaaw og si Pilipi mitundog og miadto og tan-awa usa ka Etiopianhon nga eunuko og alagad ni Kandasi ang reyna nga Etiopianhon nga mao'y gitugyanan sa tanang bahandi niini miadto sa Jerusalem aron sa pagsimba didto og karon nagpauli na siya nga naglingkod sa iyang kalisa ug nagbasa sa basahon sa propeta nga si Isayas. Timali nga may Biblia na siya daan. Nagbasa na siya Biblia, Brother Renato, iyang gibasa ang balasahon si propeta Isayas. Ang espiritu mingon kang Pilipi, duol og kumuyog ka ni anang kalisa og si Pilipi midalagan ngadto kaniya og iyang nadungog siya nga nagbasa sa basahon sa propeta nga si Isayas og siya iyang gipangutana nga nag-ingon, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Unya niya tubag, og siya mitubag unsaon kuman pagkasabot gawas kung adunay magatudlo kanako og iyang gihangyo si Pilipi sa pagsakay sa paglingkod tupad kaniya og bahin sa kasulatan iyang gibasa mao kini. Miingon nga dili lamang magatindog ang karniro pagadadon sa ihawan o ang natingkarni na utubangan siyang mag-aalok, maingon man siya sa iyang baba wala magbuka. Sa pagkahiubos kaniya, pagpahiubos kaniya sa katarungan, gihikawan siya ni kinsa pa man pag-asuyon ang iyang kaliwatan kay ang iyang kinabuhi gikuha man gikan kaniya. Ug ang eunuko miingon kang Pilipi, so ginli ako kinsa may ipasabot ni ini sa propeta, ang iya bang kaugalingon o ang lain bang tao? Tanawa ha, karon niya 35 og si Pilipi mibungat sa iyang baba og ang maayong balita may tungod kang Hesus iyang giwali diha kaniya sa diha nga nagsugod sa maong bahin sa kasulatan. Busa ang maayong balita diha kang Hesus misugod na si Pilipi sa pagpasabot sa pagwali sa maong eunuko. But remember nga ang eunuko daan na nga nagbasa og Biblia. Unya padayunan nato dinhi. Og sa nagpadayon sila sa pagpanaw kay lagi sige magdagan ang kalisa sa gilay unsad huna-hunaa ka kung unsang daghana pang mga butanga ang ilang nahisgutan may tungod sa pulong sa Dios. Nga naman, nagingon ni, og sa nagpadayon sila pagpanaw, niabot silang tubig, og ang eunuko miingon, tanawa ana ay tubig, unsa pa may makaulang sa akong pagpabautismo. So mauni ang pangutana sa eunuko ngadto kang Pilipi, na ay tubig, unsa pa may kulang sa akong pagpabautismo. Unya ningon si Pilipi, og si Pilipi miingon, kung ikaw nagatuo uban sa tibuok mong kasing-kasing, mahimo og siya mitubag. Ako nagatuo nga si Kristo mao ang anak sa Dios, og misugo siya sa paghunong sa kalisa, og silang duha si Pilipi og ang eunuko na naog ngadto sa tubig og iyang gibautismuhan sila. Og sa nakahawas na sila gikan sa tubig, si Pilipi gisakgaw sa espiritu sa Ginoo og ang eunuko wala na makakita kaniya og ang iyang panaw mi padayon siya nga nagmalipayon. So dinhi Brother Renato makita nimo si Pilipi gisakgaw na lang sa espiritu kay alang-alang magmaglakaw siya nga purti ng layua. Purti ng layua
gisakgaw na lang siya sa espiritu kay di naman pod makabalik pa ang maong eunuko aron ihatod si Filipe sa gigikanan ug unya di pod pwede nga si Filipe mudayon dito sa Ethiopia. Busa nga gisakgaw siya sa espiritu ug wa na makakita si Filipe ug unya ang eunuko mipadayon siyang panaw nga nang malipayon siya nga naman doon na nay Kristo ang iyang kinabuhi na bautismuhan na siya. Busa kining mga bahina dili nimo magamit ni Brother Renato sa pagdali-dali sa tao sa pagpabautismo kay klaro og tin-aw nga kining maong eunuko na sultian na Bible studyan sa ning Filipe. So salamat Brother Renato. Unya kining bautismo angay mong mahibalo og masayod nga dili ni kay basta-basta lang nga butang mo nang ingon nako magsubay mi sa proseso. Tan-awa ra gud sa gihisgutan sumala sa Mateo 28:18 ngadto 20. Tan-awa ra gud na unsay gisulti diha. Si Jesus mingon kanako gikahatag sa ang tanang kagahom sa langit sa yuta. Busa panglakaw kamo sa tibuok nga kalibutan og himuan ninyong mga tinun-an. Munang tun-an usa Brother Renato o basta nang naminaw ron. Tun-an una, Bible studyan una. Himuan yung tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang igabautismo sa ngalan sa Aman, sa Anak, sa Espiritu Santo. Pero bago mangyari ang bautismo, tun-an usa, Bible studyan una. Busa ang amo dili paglangay-langay kundi ang pagsunod, ang pagsubay sa proseso sa bautismo o tudlan bautismuhan. Karon tudloan na may ubang gibautismuhan wa gid matudlo nya unsa maitudlo sa bautismuhan. Kung imong basahon ang 20 nagingon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Timan niya nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Clear gyud ni kaayo Brother Renato ang gisulti nga ang taong pagabautismuhan kadtong natudluan na Bible studyan, natudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Unya karon ni amay naghimog bautismo mukusog ta mo angkon nga naborn again ta pero wa katudlo sa unang panahon sa wa pa nabautismo gikaon ang mga butang wa itugot sa Dios nga kaonon. Unya human na bautismo nagkaon ra man gihapon nganong nahitabo man kay gibautismuhan lagi nga wa tudlo sa pagtuman sa gisugo sa Ginoo. Sa unang panahon gisupak ang napulo ka sugo, human na bautismo nagsupak ra man gihapon ngano man gibautismuhan nga wa tudlo is pagtumas gisugo sa Ginoo nya moangkon para bagyod nga nabon again. Unya unsa may resulta ana born again mo nay mahitabo karon sa una sa wa pa mabautismuhi ang gunitan ilang adlaw papaloy Domingo nga iya man as taong igpapahulay human na bautismo Domingo lang gihapon wa gihapon tuman ang Sabadong igpapahulay sa Ginoo. Nganong nahitabo man Brother Renato Burlasa tungod kay gibautismuhan ang tao nga wa matudlo sa pagtuman sa gisugo sa Ginoo. Busa ang punto Brother Renato ang tao bautismuhan kanang nahibaw siya unsay iyang kinabuhian human sa iyang pagpabautismo. Salamat Brother Renato. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw aning bayna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John ato sa ning lantaw no ni si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi Brother John, Kuya Libby og sa tanang nagasunod dining programa. God bless. Maayong sa gabi Brother Ronilo, ni asad si Gina Tirana Pikit. So ni asay heart nga yang gisend ni ato ning tanaw ni ang pikas nga screen ato ning pangbasahon ning mga nahipuno nga naglantaw nagig-uban nato karong agabhiyuna sa atong tulumanon. Okay niya si Magno Alasco, ni asad si Gina Saricon Sirikon ako ning asawa ni sa akong igagaw tagsa Brother Libby. Ma'am, thank you for being. Okay, ni asad si
ato sang nakita dinhi kini apod si Brother Ronilo Itang, niya sa si JC Buyose Rito Ri Miyaw. Kimuni na hidugang mga naglantaw karong gabiuna sa ato nga tulumonon. So ang pangutana Brother John giun sa to paghanay niya. Ang iya nga kuan Brother Libig pangutana nga ako ra guni nga balikan og tan-aw ni matud pa niya nga way man lagi Sir John ug kamo inyo pa man langanon ang tao o gusto magpabautismo Bible study pa man nga ang apostolis bautismo man dayon buhat 2:38 unya kadtong Eunuco mao pa man to pagkita nila ni Felipe bautismo man lagi dayon unya kamo dugay pa kayo kay Bible study usa pa ka bulan. Salamat sir, si Renato Burlasa ni. Okay, dengan salamat Brother Renato Burlasa. Nagdepende maguna sa sitwasyon na ay tao nga sama anang kalabanan tigpaminaw ni Stong Radio program. Taas-taas ng panahon paminaw unya dugay paminaw mo decide alas bautismo. Unya di napapugong ang uban naagay ingon ana nga og imong ingnon Bible study sa ta unsa pa man nakasabot naman ko unya imong sulayan og pangutana bahin sa 28